Aw ano, gwapo kay diri ang lugar ano. Samsam dito sa unahan samsam daghan kay mga prutas dito ano. Dapat din Piyo kay asa mo kunyo dalaon nadlok piya ko do. Ayaw ka, adlo kay naaman mi. Kita man tulog, kuyog Kita man matatulog. Pero inon mga kuya man ta mo muban lang ko sa inyo ah. Adto ta dito sa unahan kay daghan kay prutas dito. Sure oy. Lagi. Tara to. Gutom po kayo ko ba? May ikaw na durian dito. Kuya Jun. Tara, dira to diri daghan kay to diri mga prutas sa Ayaw ka, unahan. adlok samsam kay naaman mi. Ay mga mumo diri Dili man kami madlok ani kay kana sila mga kahoy ra man na. Dili Amuha man ni, amuha man ni, madlok man ka. Kakarabang ka ni obya pong kaayag pa sa bulan o ayag kayo. Mubo yung jug mo ati katiko. Oh, dara o paanyo. Unsa man na? Prutas man yo, kuha pa lang kadako. Oh, testingi ka ni kaon. Oh, tara. Yung kong dilipat ba? Bubit, bintong, daghan mo kay prutas dito sa unahan. Oh, daghan palagi dito pa sa unahan oh, daghan kay prutas dito makapili ka untay mong gusto kaunon. Daghan kay dito ah. Gusto kay kumukhaon ng mga prutas Kay- ba? Kay ang kanang mga prutas diri tinanom ni sa akong papa. Dili bay, gi kapoy naman si lakaw bay, giuwaw masad ko. Mamutong na lang kaya tabay. Ah, ano butong diri yan Oh, yan? nalit duwa. Pwede ra po kay Yan. doon na lang mapumbutong nara man dito sa unahan oh, tulo ka buok. Kompleto gini mo diri ang prutas no. Alangan kita naman ning papa sa una. Tara, Sige daw. Oh, naa na diri ang butong oh. dara Oh, dara, oh. kaya kakatkatan na Oh. samsam. Ako yung pasakaon kamo gigutom dira anak kayo. Gusto ka mo yung Alangan kay ikaw may kuan, ikaw may gan-gan sa Oh. buhay, ikaw may gamay. Bata usa pa ka ka. anay Oh. taas makayo na. Ikaw pa may bata-bata, ligod pa magagtuhod. Kaya ni mo na sa kaon. Ay, Ano naman na ay isa mo ka sa kay mga kuwan. kuya man mo. Na kami naman noon kuya pa sa kaon nga. Bawin kuya minno kay mga tiguang na. Sakit na sa tuhod, diri likod, sakit na yung likod. Madlok bang Ikaw kuan na- na yung kirata naggamay na ba? Kay musta ka kuan na. O di magsigangal dito ta sa unahan. dito Ako sa may mundo, isa na naman ako dito, dito. di ay. O daghan dito ning ta. lubihan dito, napapikas nila na. prutas diri ah. Oo. Jamming na jud ko nila bay, para ako na pasakon. Sige Jamming. gigutom Mo bay. jamming baday mig mga bata nga dili man makasuhan man ta ana. Ang ganing, ano Oh. kita ni O Uban kana o, pagbuangal pa ka ana, mubo na kay na kumuto na kumubaba. Oh. Kana mo bura man na makaya ra man Ano? nimo. Oh. Sa kanaro, lain makayo butong ratong kanon. Naman ay unod. Gani. Sabaw. Sundang wala magimi sundang lisod sa kay Oo. usapon ninyo na Magkuha ko muli ko sa balay. Ay sundang magkuha ko. Oh, nay sundang oh. Dalian yung nakakuha oy. Oh. Sige. Pero butot day na. Pero bantay ko ninyo, busig na itagiya ba? Walay tagiya diri. Dili, bahala Amuan ni diri. nimo. Amuan ni diri. Bantay lagi mo ha. Kaning yuta diri amuan ni tanan tanong diri amuan ni taman di mo makita amuan na. Sangkan ako. Oh, lakaw. Ay, salaan ninyo ha, pagkakuha ang iyagbong. Sige. Pila ka po kung kuhaon bubit o bintong. Tulor ra kay tulor ra man ta. Isa-isa tanin nyo ba? Gani. Sige, ayaw ko yung biyahe ha. Wala na mas mubo pa ni. Pero sige nang, giuho man ko. Inyo yung kong gijaming-jaming ba? Para makasaka ko ani. Oh, hello boss. Makuha kay butong. Ay, way problema dagang kay sa kong mga yuta. Dagang kay Dria. Way problema na. Atura mo Dria nya kay dagang kay butong Dria. Atong. May tag-iya tong. La, tara managan ta. Diyan sa tusam-sam. Sila. Uy, asa man mo? Way problema butong Dria pasadaghan nag butong Dria nga. Nagalata oy. Kusa. Ay sa kay murag nagbahaw Dria. What? Hoy, ako sa makada. Ikaw, Kol! Nakunsa ka diri ha, Kol! Kamu na sig panguwag butong na ko Dria. Ayaw, Kol! Kamu na sig Dria butong ko na. Hoy! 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 Ayaw, Kol! Lagot yung mga kamu na sig panguwag sa mga butong ha. Migani kay wala na mo. Kaya ko na pod. Kasi bubit.